Hi mga kagwanta. So karon magligo na pugko sa akong maming kahay. Sa pangalan ani siya unta ang magligo pero kay ulan-ulan man gitugnaw daw siya. Ako na lang kay para madali. Kuskus balungos sa gyud ni ron dali-dali day nako. Lisod na kaayo kay nagkurog-kurog na daw siya. So lugod-lugod tagamay, shampoo. Taon si Ibana Alawi kaluin taon ni Ibana Alawi. Ligoon jud in taon ako ni kay unsaon na lang kuan na giburunggis. Huhu! Diri lang na ako siya giligo kay sa sulod gamay kaayo ang space. Lang jud siya sa gawas iligo kay para makakumbati siya galigo para makisi-kisi para mga basa miton. Oh, pak sayo sa tagamay. Oh, dia go. Dalion ako ni B kay para mahuman na kay gikapoy na kog tuwad si Ibana Alawi pertigyong lugod-lugod si ang naong kay kuan daw siya oy. Oh, sa tura pak. Oh, bukbuk tubig. Pero pud bukbuk na po sa naong to ara pak dali in taon niyo kay gikapoy na gid ko. Oh, bo na po dyan, tura, bo, pagdali ma, go. Oh, sige na, pagdali. Bo, ala po na ko, to, ara, sige, tuwad gamay, shampoo na po, balik din yung shampoo ani ron. Ron, makarilit ba mo inaning, yung mama, ligoon pod, ako yung mama, kay dako kong sala ani, bo, ibawi ilang po ko ani in town, kay dako kay kong sala ani, town, pasaylo pa ko ani niya. Karon magbuotan sa kuno, kay kong sala ani niya ba, taod na pod, makakasala po, balik nung daw. Undang na mabi, kay sus, mura ganiya ra mata diri ma oy, nagpabula gyapon kasi mong ulo ba. Diri na lang mga kaagwanta. Unya pag-subscribe sad mo oy, pang kuto-kutohon ta mo nya, partera ba kapuya ha.